Mao na resulta, hilatanon mo kog kag bike. Yate ng mga bata. Atik-atik nagbili ng bike para ako mapasiginlan. Nita gid sa panahon oy. Pati akong pitaka ba? Iuga. Pero napay nabilin kwarta. Di sir, manlaba ko ba? Ay uma, aninot gyud man labaron na kay oh ting init dahil kay mo mga labada ba. O ganino, ang problema, daghan labada, way sabon. Ah, maabud na ron. Sunod adlaw na nalabi mo, kanang mga kwarta na ka. Unsay sunod adlaw? Nabaho naman gani to. Wala man lang akong kwarta diya be, bisag 50 lang. Permi lang mga utang niya, di bayran. Limtan-limtan ra. Bayad-bayad pud. Inya, sa gamay pa ka, kisa may nagpalit sa imo ha gatas, pampers, kami man. Ah, nayati na ni. Gikwintahan naman ta sugod pagkabata noon. Pero, si pinta naman ning kunin mo di ay. Kan pa yaw-yaw, pagkabata, pampers. Oro. Matag naman day ka di ay, daghan pa kag yaw-yaw. May nagpaigo ni karon, kamahal-mahal sa palitunon. Initas panahon, oy. Malipong ra ba ko basta masubrahan ko sa kainit? Agay! Tuwa ra na si Buludoy, oh. Nag-bike-bike, kainit-init, tunda ko. Up, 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 up. Paano na ko, doy? Unsa man ma? Kabalo nag-bike-bike mi diri ah. So, sige, bike-bike. Pasugas ako ko nito, be. Sabon! Tara, suguan sa buludoy. Dakdoy, may pagwata niya diri ah. Suguan ni noon ka. Sige lang, part man sa life. Wah! Bike bitaw ta. Tara. Be. Hala, naunsa man rin sila? Mura magipanggukod. Hoy, naunsa mo? Ma, gugod tambay dito ma, among bike gikuha. Karon na sila. Asan sila ron dapita? Kaya tuod ako. Dito sa kanto. Ano ba ako balik, be? Yara dining kuano, tambay. Patakudakog lawas, gilabta ng mga bata. Impas ka sa kuha karon. Ay, sa driver na ni eh. Uy, te. Oy dong, kumusta? Aw, te, okay raman, te. Ninduta sa bike nimo no? Nindot gani sakyan, te. Kita ka to dong. Ang unsa, te? Ah, wala man, te. Kati-kati ra gud ko nimo, te ba? Mo na resulta, hilatanon mo kog kag bike. Yate ng mga bata. Atik-atik nagbili ng bike para ako mapasiginlan. Naoy plano yan yung 50 doy ba? Ato ana padaghanon. Usa di diskarte no boy para managhan ang kwarta nako boy. Ako ray bahala, salig lang. Ni sugarol oh. Kol, sugal ta kol. Na, sige. Unsa po nasugal pod? Hari patera ta diretso kol. Dira oh, na piso. O sige, pilahi man. 50 lang diretso kol. Ara kol oh, 50. Sige, ikiring na. Hari ko. Dira kol oh. Tuara. Hari gyud. Impas ang pangpalit sa sabon. Tay, impas mama ni. Ikaw mga boy ba? Ay, sama. Oy, hilak-hilak man. Unsa manugal pa mo? Oy, manugal pa may. Bi, amisan sugal bi. Ubay lagi mi kol, pero gog na sa may. Wah! Ate, gidaganan ako. Oh. Pero blind sila. Nabilin ilang bike.